May itlog kayo shoot. Kuyog may cracker. Ano lang? Nagkulo yung manok ka rin. Ano yun? Dahilan. Hindi na mak. Hindi nga mag-away kayo mga laki. Oo, malaki ka na. Bili na. Ang yung itlog ay brown na color. O, ano draman din kayo sila? Oo. Adaghan lagi. Sa usara ni Kadlaw. Ikaduhan ni karon, bro. Wapa man yung itlog para karon. Karon sugod na itlog. Adaghan ni. Kaya man ni. Dami man ni. Ano ka tinood? Asa ito na? Kanay ko. Katihan na ako para di lamang kuan. Gaan man lang kanang kuan. Ako dali perganong ko ra okay kayo. Oo no. Makarbis ka tulo ka 3 ana na. Ako sa Kadlaw. Ano yung di mo mga apre? Bago ba nito lang kayo? Init ka na? Itlog na siya. Ako. Gapis ha. Puno ang kabul ni hapon. Ha? Ni hapon ka. Itlog na karon pod. Oh, itlog. Hapon na itlog ha. Wala ko mahipos. Ano sulod man na. Kaon. Dito ba? Wala na itlog. Saya. Wala kita nang Bisaya na itlog. Oh, naik. Mana kaya beli dia? Ha? Ako nang ipapiso. Kani ko wala gini ko mga bahay wa taghan ang isang pagpapamlan. Katanang mulaan. Nilagay hawan kayo, way sa buturo. Kuha lagi ni pabot dito sa kuhan. Kung masuto dito ang babuyan ba? Bili ko ako ito. Ako dahil kuhan. Ang ulo ito, may pabiro. Ang mga ato ko. Nalay pa rin sin, makikong sa kasin. Bagay rin na. Sin ba? Sa kumang. Ini Pwede ko ate pa? Bukas natin lang.